Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sutihan ko kamo nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, dugita kini ug ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno." Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw. Kung ang asawa magminyo pag-usab o ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.